Makati Mayor Jejomar Junjun Binay temporaryong mihawa sa City Hall kaganinang buntag human wala makakuha og immediate relief sa Court of Appeals. Wala mi-issue og temporary restraining order ang Court of Appeals batok sa unong kabuan nga suspensyon ni Mayor Binay nga gipagawa sa Office of the Ombudsman kagahapon. Si Binay nagkanayon nga sakit man kaniya ang pagnaog sa katungdanan apan wala na siya'y mahimo kundili ang pagtuman sa desisyon sa Court of Appeals. Miingon usab si Binay nga dili siya ganahan mahitabo pag-usab ang kagubot kagahapon sa City Hall tali sa iyang mga supporters o kapulisan. Sa paghawa ni Binay, si Vice Mayor Romulo Piña ang acting mayor karon sa Makati. Sa laing bahin, mupasaka og kasong oral defamation, assault upon person in authority o physical injuries si Senior Superintendent Elmer Hamyas batok ni Vice President Jejomar Binay. Kini may kalabutan sa nahitabong konfrontasyon Lunes sa gabi. Gihimakap ni Mayor Binay ang akusasyon ni Hamyas ug miingon siya nga igo ra nga may paabot ang iyang amahan sa iyang punto nga tugtan ang ilang mga supporters nga makasulod sa City Hall. Miingon usab si Mayor Binay nga ilang tabangan ang ilang mga empleyado nga buot mopasaka og kaso sa kapulisan.